Sa gihapon mga higala dalaygon ng Dios sa mga pangutana nga din daghan ang mga butanga ato makatunan bisan sa akong kinabuhi. Niabot ni nga programa mga kaigsunan sa tinuod lang. Nakaingon ko nga balik ta sa eskwelahan sa atong pagtuon. No, balik tuon kay nga naman sa atong pagtuon mahimo nga kini mo ay dalan nga makatubag ta sa mga pangutana mo bitan na ingon na Dios magtuon ka adlaw gabi kay matud pa sa balaang kasulatan makatubag ka sa bisan unsang mga pangutana. So kung moingon man ng uban diha nga sayop tong pangutana imo po na mga igsunan ikaw na tubag diha. Muna nga kining pangutana nga ikawalo unsa ang role sa usa ka babae ingon nga Kristohanon. Muni mga higala. Takay balog babae ani ang nangutana kay siguro basig dili na pod siya gitagaag katungod diha sa simbahan unsa may balaod diha unsa may rules nato diha simbahan mga kaigsunan bahin sa mga babae. Ang Biblia atong pasultihon nga mga babae mga kaigsunan mo ni siya ang ilang mga katungdanan. Ang ilang katungdanan sa mga babae mao ang pagpailalom sa atoridad sa mga lalaki. Tungod kay ang babae gikan man sa gusok sa walang bahin ni Adan. Nya matud pa sa balaang kasulatan, wala himoa ang lalaki matud pa wala himo ang lalaki tungod sa babae. Gihimo ang babae tungod sa lalaki. Kay nga naman ang babae nagkahulugan katabang. Unay kahulugan sa babae katabang. Mga higala, ang babae dili po na siya mo'y saligan nga mo'y mangita sa mga pagkaon. Katabang rin na siya mo. Tabang na siya lungag, tabang na siya panglaba, tabang na siya plano, tabang na siya panikay-sikay. Nya usahay ang mga babae mo naman hinuoy napusguan mo naman hinuon siya ay haligis panimalay kay ang bana sige rag panghimungot, sige rag adtog sugalan, yan hangtod nga wala na ang babae mo na ni abroad adto apan para sa Biblia ang babae ato silang ginarespeto ingon nga sila atong kapikas sa kinabuhi, kapartner sa kinabuhi. Muna nga diha sa simbahan mga kaigsunan, kung imong tan-awon ang Biblia, ingon ni Apostol Pablo, panahon sa pagsimba ang mga babae pahilumon. Kaya nga naman ka nga pahilumon man. Tungod kay, siguro, diya sa panimbahon mga kaigsunan, kinahanglan i-observe ang kalinaw. Bitan na usahay, di lang nato igon sa mga babae. Kini mga babae, murag, dali kay maka-react diha panahon sa simba. Daghang reaksyon dayon. Pero kung imong tanawon mga kaigsunan, wala tuguti ni Apostol Pablo nga ang babae diha sa simbahan mo react or mo mangutana. Ingon sa ni Apostol Pablo nga kung mahimo, matud pa niya sa unang Korinto, kapitulo 14:34 nga ang babay kinahanglan muhilom diha sa mga iglesia kay wala itugot kanila ang pagsulti. Matud pa hinuon kinahanglan magpaubos sila sumala sa gingon sa balaod. Apan kung duna sila'y buot nga mahibaluan adto lamang sila sa ilang balay, mangutana sa ilang bana kay makaulaw alang sa usa ka babay ang pagsulti diha sa iglesia. Matod pa sa customary sa mga Hudiyo, ang mga babay mga kaigsunan, no, ulaw kaayo sa usa ka lalaki nga mao naman hinuoy nagsigig yaw-yaw ang babae, dapat maghilom. Ang sabang bersikulo mga kaigsunan, ang babae magpandong kahimaya sa Ginoo, ang himaya sa lalaki ang babae. Muna mga kaigsunan nga, kung imong tan-awon ang katungod sa mga babae mga kaigsunan, mao'y usa ka butang ato hinumduman sa Biblia nga dili siya pwede mahimong usa ka leader. Dili siya pwede gawa sa women's na matay gina organize sa simbahan nga mga women's. Alisod man sa kayo nga ang leader diha mga laki ato ibutang ang leader nga mga babae katong matud pa sa balaang kasulatan, mga ligdong nga mga babae takos respetuhon na mga kaigsunan, dili bud pasabot nga babae magsige nalag hilom-hilom na sa simbahan. Naabo sila katungod nga mahimong adunay gitawag nga responsibilidad alang sa ilang pagkababay. Pero dili bud ipasabot nga ang babae mao nay himuon nimong pastor. Wala na sa Bible, wala na sa balaang kasulatan nga ang babae mahimo na hinuon siyang pastora. No? Kay ang pastor mga kaigsunan, pulong pastor, women, ang kahulugan is mga lalaki. Wala mabasa sa Biblia nga nagpili diha sa balaang kasulatan nga naay pastora or naay kuning gitawag apostolis nga babae. Tungod kay sa mga Hudiyo makaulaw kaayo na sa ilaha. Niadtong panahon na mga kaigsunan. So sa ato pod
no sa atong mga panahon mga kaigsunan kung mahimo atong ginahagit ang mga kasimbahanan nga magtrintag mga lalaki aron nga maoy mulid sa maong simbahan tungod kay kini mao man ang kabubuton sa Ginoo. Kung imong tan-awon ang mga lalaki, sila ang gipili sa Ginoo aron nga mag-maniover no sa maong simbahan or kingdom sa atong Ginoo. So, wala gyud babae diha nga makita nimo pero ang ilang katungod sa simbahan mao ang katabang, pagtabang sa buluhaton. Ingon nga sila usab giila nato mga kaigsunan nga dili ubos og kahimtang ang babae sa bili kundi ang Ginoo babae lalaki susama ra kabililhon nga gipakamatyan sa Ginoo. Ang ato lang diha nga ang atong simbahan dili gyud na mabasa biblically dili mabasa nga ang babae magmaniover diha sa simbahan. Moingon man nang uban nga wa na magilaing laki. Mga kaingon ta nga dili na makabsan ang Ginoo. Basta iya sa Ginoo ang simbahan dili pwede nga mawa ng lalaki, no? Muna nga katarungan na lang gina siya. Salamat sa pangutana, no? Yung imong tanawon sa mga kasulatan nga ang mga babae aduna gyud limitasyon diha sa simbahan. Salamat. Kung kamo na panalanginan nining atong mensahe, palihog kog like apan kung doon na mo ikasugyot comment lang. Ayaw kalimot sa pagsuporta ning atong programa, pinaagi sa pag-share. Ug subscribe na. Pinduta ang notification bell para una nimong makita ang atong mga video. Daghang salamat.